pulong sa Dios diha sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6. Si Jesus miingon kaniya, "Ako mao ang dalan, ug ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa Amahan kundili pinaagi kanako." So niini nga bersikulo ha mga igsoon, adunay tulo ka nalambigit ni ini nga words. Mao ang dalan, mao ang kamatuoran, ug mao ang kinabuhi. Si Jesus lamang mao ang dalan padulong sa Dios Amahan. Mao usab ang pagsunod sa iyang mga lakang, mao usab ang pagsunod sa iyang mga pagtulon-an, ug mao usab ang pagdawat kaniya ingon nga imong personal nga manluluwas. Siya lamang usab igsoon mao ang paagi sa atong kaluwasan ug kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang ikaduha niini mga igsoon mao ang kamatuoran. Siya mao ang tinuod, siya mao ang matuod nga pagpadayag sa Dios. Ug iyang gipadayag kanato kung unsa ang angay natong pagabuhaton ug kung unsa ang angay natong tuohan mahitungod sa Dios, ug kung unsang paagi pud ta magkinabuhi ingon nga mga anak sa Dios. Ug ang ikatulo niini mga igsoon mao ang kinabuhi. Si Jesus lamang mao ang tinubdan sa atong kinabuhi. Siya naghatag pud kanato og espirituhanon nga pag-atiman sa atong kinabuhi. Nahibalo kita nga si Jesus mao ang atong maayong ehemplo. Siya mao ang sulundan sa magtotoo man o sa dili magtotoo. So niini nga tulo ka words mga igsoon, ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kung ang atong dalan igsoon sukwahi sa dalan ni Jesus, kung anaa pa kita sa pagpakasala, kung anaa pa kita sa mga bisyo, kung anaa pa kita sa mga kalibutanon nga mga buluhaton, kana nagpamatuod igsoon nga dili si Jesus mao ang imong dalan nga imong gilaktan karon. Ug ang ikaduha niini mga igsoon ang kamatuoran. Kini nga words importante jud kaayo kini sa atong kaugalingon, sa atong kinabuhi. Kung ikaw nagsangyaw nga sukwahi sa pulong sa Dios, kung usa ka ani igsoon nga ikaw nagdeclare sa imong kaugalingon, kung ikaw nagshare sa mga tawo nga dili ipabasa ang Biblia kay kuno makabuang, kana igsoon nagpamatuod nga wala diha kanimo ang kamatuoran. Kung ang duha niini mga igsoon wala diha ni ana sa imong kaugalingon, kung ang imong dalan sukwahi sa dalan ni Jesus, kung ang imong gipangsulti sa katawhan sukwahi sa gipangsulti ni Jesus, kana nagpasabot igsoon nga wala diha usab ang kinabuhi diha kanimo. So importante jud kaayo nga managkahiusa ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Buot pasabot bisan buhi pa ka karon niining panahon na, bisan anaa pa ka naglakaw pa ka, naa pa kay gininhawa apan sa espirituhanon nga bahin, wala kay kinabuhi igsoon. Although naa kay kinabuhi sa lawas nun, apan wala kay kinabuhi sa espirituhan mo. O hinaot nga ato kining masabtan igsoon og dalaygon ng Dios hangtod sa kahangturan. In Jesus name, Amen.